Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao niya? Nga nung ipaw mo ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay lang yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mahunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahon sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Oh, Aljon. Bossing! Nana sila, may abot na. Kisa'y miabot? Kisa'y miabot? Kisa'y miabot? Maghimo kog laing negosyo pa, Sixto. O sa mga negosyo ha? Tulis. Maghimo kog grupo sa mga bantugang tulisan. Wa mo ako pahibawa nga nagplano ba na kay ni Roger? Nga nagplano ka ba ini Roger? Nga nagplano ka ba ini Roger? Nga nagplano ka ba ini Roger? Negosyo gihapon kini pa, Sixto. Nakalitan ko ani Roger. Kalitan ba? Nana, may abot na sila. Niyan sila. Sa gusto ka mga tuwa. Gusto ko sa sila ikaila-ila. Lokay ta na. Dali. Taga-diin kini mga tawa na ha? Tagang Mindanao, taga-Osamis. Usay tabuan ka na ilhano man kini mga tawa na Roger. Hello man, anak na to, be. Pabalik ka sa lingkod, Roger. Balik na maglingkod, balik maglingkod. Lingkod pa. Ang amahan sa organisasyon, si Sir Sixto Celis. O ang pango sa organisasyon, ang anak ni Sir Sixto, mao si Roger Celis. Kumusta mo? Kumusta mo? Barog ko na magbalik palihog. Kung sa imong tanaw nila, Pasisto? Kung mauni sila, kung mauni sila imong nahon-nahonaan, sige, plano mong pagkongrupo sa atong organisasyon. Fit kayo sila, Roger. Agayan kayo sila sa gilplanuhan mong grupo. Maila kayo mga praktisado kini mga tawana.
Wa ko nakita ng misoila nga tiyan. Tagkog mga bukton. Tagkog mga abaka. Balik mong lingkod. Di mo sila makita. Di mo sila makita, Aljon. Ganong nagkaila mo ano nila. Ganong nagkaila mo ano nila. Ano nila. Subdi si Pasixto, Aljon. Military ko sa una, Sir Sixto. Na dishonorable discharge ko kay ubay-ubay sa kong kabuang sa diha pa ko sa military. Kauban ako kana duha kana. Military sa sila sa una. Prihas penintulop. Dishonorable discharge sa... Unsay ground nga dishonorable discharge mo? Ay, sa kursahan ko lang busing. Tanang klase sa abuso. So kada to, jobless na mi. Nganong wa mo mga flight to? Why manawat na mo busing? Misuway mi grupo, toles on tato. Nagkaiko mi karang-karang dito sa Manila. Pero kausar ra kay dili maayong pagkadisiplina ng grupo. Tali ra kaayo na tunugan sa mga otoridad. Mga nagkabungkag-bungkag mi pero magkuta kay gihapon maanin nila. Hangtod nga naabot ko sa kamot ticket. Okay. Dili ko gusto glangan. Kung desidido mo, ingnon tamo nga dili mausik ang inyong abilidad. Ligon may nga mao'y inyong masandigan. Ipasalig na mo ninyo nga protektado mo. Mientras wa pa mo'y mga project, dili mo angay mabalaka sa inyong kaugalingon kay dili mo namo pagutman ingon man ang mga mahal sa inyong mga kinabuhi. Tinibuok og dinagkong pag-amping og pagmatngon akong gikinahanglan diha ninyo og labaw sa tanan bisan gani kami sa Papa Sixto kung gikinahanglan nga wagtango na ang bili sa among kinabuhi tungod sa dihado ng sitwasyon dan andam kaming mopatay og magpakamatay. Mausab kini inyong buhaton na pagkinahanglan sa tanang higayon mas bililhon ang kinabuhi sa atong organisasyon. Ingon man ang atong mga kinabuhi. Apan sa ako nang gikaingon kung moabot naman gani ang panahon nga mahimutang na sa wa na'y daganan ang tanan dan mopatay ta o magpakamatay ta. Naakitay mga abogado nga mudlaban na to. Kana kung mabutang ta sa wa na'y siguro. Kana kung wa na'y mahimo ang mga tao nga mo'y gilauman na to nga mulaban na to nga naa sa kapulisan. Mga ligong politiko o sa mga ligong haligi sa gobyerno. So, ingon in taon ani kahuyang ang gisandigan na inyong organisasyon. Sa ako nang gikaingon, dili ko gusto blangan. O sa may katarungan nga nangayon man nako ang tao nga akong nagustuhan og naayunan. Busak karon gidayon. Kinalang masukod na nako kung unsa mo kadesidido nga mo pasakop sa akong organisasyon. Dili na kinahanglan mangutana pa ko kung unsa kadako og kaligon ang inyong gugma sa organisasyon. Ako ray labing seryoso sa tanang seryoso kay ang tao sa kalibutan ug ipakita ko ninyo kung unsa ko kaseryoso pinaaga ni akong buhaton. John! Oo, bossing! Ikakdaan ng duha karmas. Dawata, bossing! Ang usal, John. Dera usap, bossing. Roger. Usay ba imong buhaton? Simple ra kaayo ang akong buhaton, Pasixto. Pamusilon ako. Usa na may kapustanan ng mga tawhan nang ipatawag ni mo dinhi. Aron mabatsin mo siya! Roger! Langit! Roger! Aljon. Sina, bossing.
gipabilib kog maayo ni mga tawhana da. Nakita na ni mo, Busing. Anda mo silang magpakamatay. Busaan da mo sa sila mo patay sa ngan sa organisasyon. Wag yung ko makakita bisag gamay na lang kayo nilang kibok. Nagbarog lang gihapon silang metubang sa akong pagpusil nila. Usama di ay? Usama di ay? Usama di ang gigamit ni mong pala, Roger? Pulos mga blangka. Sa? Why unod? Alright. Sa atong organisasyon, dili ta manulis og sinsiyo. Ang atong tulison tinibuok. Milyon-milyon mo atong tulison. 50-50 ang binahinay kung buot yung kwintahon. 70% sa organisasyon, limpyo nga 30% ang inyo ha. Ingnon tangpunga nga sa matag income sa nanlaing departamento nining atong organisasyon maitampo alang sa matag seguridad sa matag departamento sa atong organisasyon. Sama sa mga kaso nga expected yun. Unya nga inyong masugatan kung magdanghag lang mo. Natay mga bayranan sa mga mayong laking abogado nga mo depensa ninyo. Anytime! Natay bayranan sa mga diranggo sa kapulisan nga mo tapiyon ninyo. Kinahanglan nga naa kitay itingal sa mga politiko ug mga haligi sa gobyerno nga nagtakuban nga tinuod kunong miserbisyo apan maoy mo kuot unya sa inyong mga kaso. Unya kami na'y bahala sa inyong SSS. Kami gapoy bahala sa inyong pag-ibig. Kami gapoy bahala sa inyong tenure of services. O kami mo'y bahala sa inyong pensyon kung makaabot mo sa inyong retirement. Labaw nang kami na'y bahala sa inyong life insurance o death insurance. O uban pa, gyud. Pero kung maligas yun ang inyong pagtikang, mutikang kang yun mo kung maghuna-huna mo kayong ikanta kining atong organisasyon. May pangutana? Alright. Dawat mo. Maljon. Busing. Kung sa imong pagtuo, hait na ni sila. Gusto pagin ako nga ibaid pagin ni mo armo sa mutang ilang kahait. Dili lang sab kay tulis ra ang ilang trabaho. Sa samang higayon, sundao usab sila nga andam manalipod sa atong organisasyon. Okay, Busing. Kami na'y bahala kung unsay inyong tulison karong pinakadlaw. Kami may muhanay sa mga plano. Kamu na'y bahala, si Patik kanin nila. Okay, Busing. Tana pa, Sixto. Oh, gusto kayo niya gibati, oy. Unsay sunod mong plano? Naagpapailaing dahon-dahon na ang laing grupo nga buhaton. Mahibaw ka ra ning pinakadlaw. Mabahuel ta pa, Sixto, kagabi na kayo. Miligon og samot ang pamilyang Celeste kani Roger. Mayroon yun na namatay siya, Mado. Kaya kung nagpapiling pa siyang buhi hangtod ng panahon na, labing siguro may nasimhot na siya kung unsa tang buha sa iyang kinabuhi o sa iyang trabaho si polis. Gusto ka, Roger. Murag ilaga siya, Mado. Karoon, baklang pasas nagamatay. Oh, mga langit. May buntag, Emil. May buntag dong. Nagtanaw ko kung usay kong buhaton karong lawa. Itawagan sa Nagustis. Sunod na ako dire sa underground.
na ako'y ipakita nimo. O, Emil. Hello? Teresa? Alan? Nanawag ko ni mo gahapon, kadaghan, pero di ka makontak. Pero ayaw ka balaga kay nakasabot ko. Ikaw raman di ay manawag na ako. Nalipay kong nanawag ka. Kumusta ka na? Ay, kabala ka na ko. Maayo ko. Ikaw, kumusta na ka? Ayaw ka balaga. Maayos sab ko. Alan, kimihingaw ko ni mo. Pag-amping taon. Mag-ampi ko. Sige lang. Mabuti ang panahon. Dili na niya ingon na nga kahit ka. Kimingar sa kunin mo. Amping. Mahal taga Teresa. I love you, Alan. Bye. Bye. Dili na ko siya sultihan bahay ni Roger. Basig batiyon o kabala ka si Alan. Basin batiyon na sab siya kahadlok. Emil? Son Alan. Emil? Ang mga gamit namo ni Papa nimo, Amado. Migamit ka sa ani kaniadto. Nibuong katingali nga nawa kini dito sa usa ka bahay nga nabungkag na. Nagkasabot kami si Papa mo. Niadtong buhi pa siya nga amo kining ibalhin dinhi. Migamit ka usab ani kaniadto aning mga dumbbells o barbells o ganang mga punching bag o gubang mga gamit sa pangamot. Naulong ka lang ani dihang milarga ka na og Manila. Alan, labaw kong nahibaw nga dili lalim kining pagbalik mong practice. Apan gikinahanglan kayo kinikan nimo, Alan. Gikinahanglan di kayo, Emil. Gikinahanglan ko kini. Tungod kay maura kini bugtong paagi. Nagkatagan gusto siyang kamatayon sa kong amahan. Unsay ipasabot sa gisulti ni Alan, mga higala, sundalang tanunayang uban pa mga sumpay, ni nga tong sugilanon nga naguluhang Kagaw ni Kain. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Culliantes Gomez, Director Alcin Nabakina, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aguilo Cesar, ug laing dalit kaninyo sa Sophie Radio Production Center.